Ning panahon sa pandemya, dinhi magsumikad ang kinaiyak sa kadaghanan sama na lang sa pagtinabangay ni usa ka professional photographer kinsa mitanyag sa iyang serbisyo nga libre ngadto sa mga bagong online sellers labi na sa pagkaon. Ani ang report ni Faye Marie Dumabok. Ning COVID-19 pandemic sagad sa imong tuyo, mapakalingawan man, mapalit nga mga pagkaon ug ubang kinahanglanon, ilabi na ang panginabuhian, gipaagi na sa social media. Sa mga pagkaon ug mga ilimnon, usagyod sa makadani sa mga mamalitay ang maanindot nga hulagway. Kining photographer nga nailang si John Matt, bisan lakip sa napiktuhan ang pagtabang sa uban ng usa sa iyang ginahuna. Iyang giangkon nga sa una niyang tanyag halos way motuo nga libre ang iyang serbisyo. Daghan na venture to online business. Klase-klase ng racket sa mga tao ba, madato, mapobre, nangita ng joglaing alternate nga kuan tungod affected sa pandemic. Iyang giangkon nga sukad nitong Hunyo dunay uban niyang giserbisyuhan nga gitanyag ang pagkaong iyang gikuhaan og gulagway isip bugti sa iyang kahago. Ang uban sa lapi usab. Wa jud ko nakademand kay pure lang jud siya nga offer. People eat with their eyes, so if it looks good, it tastes good, and dagan ka struggle ana nga phone lang pero lahi ra jud ang effect kung makuhaan sa usa ka professional. O karon nga hinahinay nang nakabalik sa iyang panginabuhian nga mao ang pagkuha og mga hulagway sa mga kalihukan sa usa ka kumpanya. Nihatag gihapon si John Matt og panahon aron pa dayang makatabang ngadto sa mga baguhay lang ni salmot sa mga online business. Ang Ginoo mo reward man jud. Honest lang jud to nga gusto ko nga tabangan tong kaila. Na siya baligya, then pagtanaw nako kinahanglan siya ani. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.